Kukuot di sila ron? Bukuot sila. Tanawan to sipon nila paak ron. Kuot ko, bisa ba siya kuoto niya? Wapag gani ka ko, dito na si Pon. Saan mo tayo kakot na ron? Di ko na sa magpag tagay katara ko nung kahig na ako nung bibiyama ko nung. Mumaak siya ay. Sa di para to sugdan ang atong gisgutan, na ako'y ipalailang ninyo, mukulab sila sa tuwa. George the Barbershop, musuway sila karon kung unsa gyud kahanga ang sili gyud ba. Kung magkaon, di sudlot ang lubot ron. Pusot lagi na. Naku sila yung houdsad. Dara ilang buso, dara. Boss, bahay mong bundag. Dara. Kanindot na mo kausili ka ni. Kila. Kato. Mga choy, paliw kong follow sa ilang page. Dagang salamat. Na buso. Mga choy, abot na ta sa atong spot. Kauban ng George the Barbershop. So unsa ba may atong dugayon? Ato na sugdan ang suga-suga adventure. Kukuot di sila ron? Bukuot sila. Tanawan to sipon nila paak ron. Kuot ko, bisa ba siya kuoto niya? Ikaw, boss. Kanira mo yung Kanira na yun. Mga gwapom sa dinitong kuyog eh. Ha? Mga gwapo sad. Gusto mo sing? Wala yung dawat na liwan. Pwede tinoon eh. Gusto mo sing? Hindi ka bala, di ka na eh. Ito di masi-asi Dennis Boss Marjon. Ay! Huwag ko kami kuha. Pag kuha, pero murag. Dawata yung tao ko ninyo. Maliki ko ng trabaho ng marjamay. Yung mga kauban dito ba naglisod man? Hoy, pagkaya mo niya, ingon mo, adventure yung gusto. Ay, dili adventure na nindot, bisa pa magsaw-saw. Ingon hunas. Ingon, hunas, taob lagi. Ingon hunas. Taob lagi. Wapag gani ka ko, dito na si Pon. Saan mo tayo kakot na ron? Hoy, nahilak na mo niya. Ay mga choy, naglisod og agi mga choy. Suga ko dilang usa. Ano lang usaw? Grabe oh. Grabe lagi na. Fighter po. Di ginanda masaag pa rin na. Nay radar. Nay radar na. Sabog na. Usa choy. Na choy. No, dako. Nanyo unsa man siya? Singap. Di ko na sa magpag tagay katara ko nung kahig na ako nung bibiyama ko nung. Mumaak siya ay. Tagoy mo nga ang kauban bibi. Hoy! Bibi ama ba? Bibi Ama! Come here because you're gravity of the earth! La. That's right, baby! Sandiana! Ano ko on ba? Papagay ta nagsugod. Siya ba? Papagay ta nagsugod, puro sa mga lami. Puro mga ta mga lami, paparagsugod. Ang mga kauban ako, muna na aksyon ito kabalaka rito. Ingon, mga ilog. Ano na? La. Nakatilaw na mo kung sa'y trabaho sa mga genius. Grabe na choy. Ka problema. No, tambok yun. Huwag mo na makapaak ng sipit. Basta kay Ay, makapaak niya. ngis-ngis lagi ka lagi. Hindi ba po kidakuha na sa to? Lo, gahi kayo. Langkap, hindi kumupuot. Grabe ba? Kuya kay tope mga choy. Pero inyo na yung ato nang nilang shop mga choy. Grabe may po sila mong tope mga choy. Located na sa kuan. Duha na kabok ilang branch. Nasa Tambungon, San Remigio, Cebu. O sa Look, San Remigio, Cebu. La. Kung gusto ito'y ganahan, magpatupi, i-PM lang mo. Kaya dadong mo dito. Di ara. Adi ara. Kana. Mo home service mo basing? Basing mo home service mo? Home service. La. Dara kaniyo. Dari pre. Sigungot sa tong kamot. Pre, basi ko to mungot ko to pre. Wag. Uy, nakakita sa kung naong. Da. Di agi ko. Ay, ko na, biraha. Di na mo ano mo? Sige! Kumuta diretso. Sukle! Kaya! Bunal 25! Unsa? Bunal 25! Sige!
Sige. Last ni ko utog kuan ang silingan atoy naputol yung kamot. Iskri. Ayun, diri sa magsiyag sa adlaw kay pabugnaw. Yes! Right mangin siya. Mga choy kay si mi kumain ni. Bagtik mo go. Aja. Bagtik mo go. Na ula. Oh, padak pa. Ay. Musukol ba, musukol. Sukol margin. Musukol ka. Ang dat uli. Look, bright. Pam pam. Tapos, ay, tara mga choy, oh. Itong boss. Boss. Kaya talatag lechon manok. Ala! Palit lang ko ng lechon manok ko, no? Ay, Di ka naman abot kuha. Para gyud ka mo. Asa ko niyo? Ay. Ginasun. Ang usawa ka ba na bay kay nagdag gloves. Oo. Pero ang gidanga gloves manok. Ah, choy. Kuha ko pero tatsapong kamot ay. Unsa. Kuro-kuro kong kamot tapakan. Yung sa siya, choy. Ay gano niya. Siya nga, nalakan ko nun yun. Layo ora tayo. Pata. Mga. Abangan ka lang ako. Kuray gunit siya mong kamot. Pare Marjon. Ikasugi pa, papat na lang. Tinuuroy. Tinuot. Agin mga autaron. Tiga na mo, pre. Ako trapon pre. Kana pre ang bog. Kudako. Ala dako gyud la. Kana ay ilabay ko ha. Namaak pre. Putik patit ikaw ka. Dako gining mananapa. Lo, tinuuroy. Dako gid ayo. Tanawa. Dako gid ko. Akayo na. Na imong ko iya sila. Putik pa. Nakuha na ginako. Putik pa. Iya, ila. May mga ginako mo ko. Grabe, maayo na ako mo kotron. Asa na mo na akong kon. Akayo mo. Asa mo na? Ang bulan ni. naman siya. Ako magibukon. Adi ang kamot. Ano Mamaktas na lang yung macho kay. Kalubong sa ito kaniya, dugay kay nasunod semua. Turay. Nagidali ang ako manghilot na lang ko. Ala, maghilo. Binta pa minimum. Ala, ko ala. La, sige na, kisa. Kung kamo tayo, agi sa ugaw. O mga choy, ang ilang usa kauban ba nawagtang. Oh. Buntog ra kay di ko no madako no. Ni balik kay nagpalit og manok. Ra. Manok lang ko, no? Hindi ko na di ko mada. Puro ko no lapok. Asa mo na? Patara to, saro din sila masugamba ka ni. Suno. Nalagay ka bok? 20? 20 ka buk. Nako na. Gatos ka okwen. Mga milyon yun kapin. Ay, Hapit-hapit milyon. Usa kilo niya, 20 ka demons. Oh, kabaka sa resulta ni. Ah. Kanlat ang kulbagol ikaw man niligi. Ho mga choy, mga cooking show na ta. Atong ilo na itong mantika. Sunod atong ilo na atong ahos. Sunod ato sa Emigos kadali ha. Kaya para mapil yun atong lasa ba. Emigos na atong kadali. Hong sunod mga choy, ato na ilo na atong suga-suga. Emigos na atong kadali. O mga choy, ato na timpla ng oyster sauce. Sunod, bating sarap. Sunod, black pepper. Sunod nato, dahil mikos-mikos kadali mga choy ha. Mikos-mikos na nato. Ara. Na, Nikos. Legit na. Kalami kayo. Buta og sili. O mga choy, malinto lang talan. Basta atong vitamins na lang. Tay. Kamera. Sarap niyo ko magkaon na ron. Eh, mikos-mikos na nato kadali. O sunod mga choy, ato ni haonon. O mga choy, kayo manang kong luto sa akong suga-suga. So sila na po yung luto silang manok. Tilaw ron. Of course. Kao na mga choy. Kauna mga dinasyon dito. Tupad di banat. Gimana mo ngayon? Lo.
Kisap-kisap lagi. Gigi, saya. Tawag bumbero eh, hanga eh. Kasi boss mga choy, oh. Ayaw mo. Sige, sige. Taray. Bagong bira. Taray, ang pagi sa agaw, no? Tamo mga suki nangangita sa inyong barbero, naray. Oh, taray. Naray yung mga barbero. Taray, taray, pinagwapo nila ang kauban. Oh. Baksit mga choy. Basta na, choy. There's absorb. Hindi kumusta na itong mga mga amigo dito. Anya, musta. Coach kayo. Pam. Puwang pa pam. Gi. Kakato anad lamang itong duha na. Mura magnamuwa. Wap. Mustisuhon na. Ha? Mustisuhon na. Gi. Usa boss. Wow, wow. Usa gaon? Nanyabaw. Na. No, unya choy. Dapat dimda. Usa. Sabi nila magkugda ng kurog mga Choy. Sabi tinod eh. Ha? Nawag na bumbiro ni pero nasunog nito. Usa. Yabaw. Lupa naman yun. Tawag ng bumbiro boss. Tawag bumbiro. Usa sila. Kasi nga, kaya taning way ngipon ko. Ang gitsa kinani ma. Mungko na, way man kay. Ang ngipon na to. Ngurog ako sa kamukipon. Di ba? Ikaw. Mahingo kayo na. Kaon. Huwag may di mo madasa ng ipon. Lamay ka tumina na maglagot to. Wala ilaw ba? Oh, grabe ganyan siya agaw na. Na. Layor kita sa mga veterans, boss. Ha? Layor kita sa mga Oh, veterans. No? Napay. Taray. Kalma na kayo na eh. Demonyo. Ano? Law na raw. Patay, gibahog eh. Nigawas na singaw sa tong likong na amigo. Oh, so. Katukuhan mo. Galit na kay Grabe. Langas kayo, kinina, langas kayo. Wala tingong-tingong. Wala tingong-tingong. Roger Ray Pita, oh. Basta. Kuwang. Asa naman kayo mo? Regi Pangilo. Lagi mahiluan. Banggita na kay si Kenan. Kao na niyo pagpambisa ka pa makig. Palaban na may Diyos din na pita. Kao na dia. Imong boso, nagbalabang ko ng Diyos. Alam ba? Tinagdas. Darahawat kayo. Para silang duwa na. Hindi lang ko mag-usap dito. Mga veterano ba? Mga veterano. Lahe, ha? Yangang. Grabe mga choyo. Kaglan ko kanon. Loy. Grabe ganyan siya agawon. Ganina, yung langasan. Diretso kik-strict na pagpangaon na. Pagkaon. Okay, nag-kauban na to. Dara, magkauban. Kuwang pa. Sara de batang hamog. Oh, di, tabay. Grabe mga brad. Amigo. Ayan ako nga amigo nga. Truhon tani pohon. Kamu kanunay man ikaw mo. Agad mis nyo. Luhang kayo ganito. Yan, luhang kayo, langas kayo. Oh. Karon basta kay matapang na. Agaw na kay stricto na ko sa to. Agaw? Dito mag-strict ko pagpangaw. Oh, na. Onya, choy, naman choy. Grabe, lami unta pero grabe pang hanga. Sa mura ka lang tumagiluan. Murag kanang nas pangagba kanang gip hiluan niya bitsog luksok. Oh, mga tiyo, wala yun. Lindik na yun. Apa, surrender sila ay. Oh. Nag-aabot ang sipunog ang luha ba? Ang white naghubag. Ah, nanawa. Nakasara kagubok niya pa masokol na. Big shoutout sa ato mga amigo nga ni Doa sa ato ha. Big shoutout to Boss Barbershop of Sally Coys. Shoutout! O, pasisya ka sila sa katungwa ma-shoutout to kay Mauro Menas comment. O, big shoutout to sa Roger Nemenzo, Yang Pareso Barino, Mita Travasco, Tinoy Desi Rosaliosa, Joel Ralente, Autoro Oketa, J.R. Rosal, Stefan J. Alcover. Shoutout! Shoutout naman ko ni John Skibag, Jerry Cañete Ablen, Abril Villanueva, Wilson Torre Villanueva. Shoutout! Oh, shout out ko ni Amay Moljo Rapitan og sa Acro Cebu. Shoutout! Og shout out ko kang Gian. Shoutout! Shoutout ko ni Aisa
Aisa Vizcala Monteroyo, og kang Atty. Melvin Vizcala, og sa ako mga eksone na si Andy Marcos, og si Andres. Og iyang kamagwangan day, hapit milim tanda. Shout out! Shout out! Og shout out ko Renante Pasumala og sa Magic 5. Shout out! So, pa man sa to diya mo, sino? Comment lang mo, outro.